pagkamamugnaon ug pagkakugihan ng hisgutan kitang mga Pinoy kasagaran naguna sa listahan. Sama na lang niining duha ka mga amahan nga sa kadalanan sa dakbayan sa Mandawi, muulan man umuinit, gianto sa pagpanginabuhi, mabuhi lang ang ilang pamilya. Kini ang report ni Femery Dumabo. Kini si Tatay Alberto Riuyan, 50 anyos, taga-lungsod sa Konsolasyon. Matag sayo sa buntag motuyo na sa dakbayan sa Mandawi aron mamaligya og linungag nga mais. Kapina sa 20 ka tuig niya kining gihimo aron mao ibuhi sa duha niya ka mga anak. Single father si Tatay Alberto. Ning panahon sa pandemic, ang maong panginabuhi nakatabang gihapon kanila. Labing gamay niyang kita sa usa ka adlaw, 300 pesos. Giniragin man yung makatabang ako. Kining mais. Ate may kwan. Sudad, Cebu City. Sa wapay, sana COVID ba? Na may COVID, ati rin. Inguna ni usabang tumong sa 29 anyos nga si Raymond Pansakala, taga Toledo City, apananimpad sa Mandawi City. Daga na ang gisudlan niyang trabaho hangtod nga ning pandemic, ang pagpamaligya og face shield ang iyang source of income para sa iyang banay ug sa usa niya ka anak. Mangita sila kayuhan nga trabaho sa money, nga at least na sila income tagadlaw. Na sila mabuhay sila pamilya. Sila si Alberto ug Raymond, hulagway sa mga amahan nga himuon ang tanan. Mahatag lang ang panginahanglanon sa banay sa tanang panahon. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.